alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Guys, mauna nilang trabaho karon mo. Wala, nagkalot na sila ni para game. Tapos nagtaod na sa forma sa haligi. Resume to work na sila guys. Una na ilang gibuhat mo. Tagas na tayong forma sa haligi. Taod, magbubuhos na na sila. So, nanay upat ka haligi ang na forma. Nilang i-work karon. Ni sulod gibuhusan na ni sa sulod inig maugat ang galon di ba ni ba nani tulog mana po ang uban yan na-form ng isa kahaligi. Maganda. Pahapit na. So, naitulo na form. Nantangon na, Noy? Nantangon? Bago lang? Ay, dara din. Busan mo siya, para kaya semento. Nag-float ang semento. Nagibuhusan siya. Hehehe